Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking paminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Adonis. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Narcy. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Santican, Danau City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Adonis. Hey, Donis, sorry ta na. Asam tam nuroy bay? Ato tas pikas barangay kay naay dance contest dito. Ay di, ang tingali ko bay. Naunsa naman taon kay. Nalimot ka nga dugay na kayatang way lingaw-lingaw tungod sa COVID. Sige na, manuroy ta. Tara, dagan chicks dito. Kisa may kaubo na to. Ato ra kong mga barkada ko. Asam sila? Moderitso na sila dito sa Kalingawan. Sige na, ato na ta. Ha? Ato ta. Sige, wata ko kadiyot kay magililis ako. Binungi ka mo suroy, Bedonis. Hapit gaya na, di mo po yung gani. Akong gipugos ay. Kapoy mo ko bay? Ay, kami kapoy, ya. Yung lingaw ta, kay okay na panahon to. Oo, yun. Nya, saan tayo ni? Sige, tagsturya ini. Mananaw ka na kalingawan. Ayaw sa mo panood, duwat ako ninyo. Duwat ako ninyo kadiyot kay napoy kuhaon. Oo, sa may kuhaan mo bay? Basta, duwat ako ninyo. Mga chicks na gining gikuha mo. Sorry pagtuon mo ba ha? Abi na ko mainom. Bawal ang inom nato eh. Naunsa mo ka? Ay, ila-ila sa dem mo eh. Ako ni mga igagaw. I'm Adonis. Jane, Di. Ay, kay Mayo, og manood na ta. Kay hangkit na magsugod ang kalingawan. Adto na lang mo tiwa sa istorya sod, ha? Kuha pa sa to si Jane da. Di naman hinuko. Nagsam ko di mo mahimutang. Di na sad siya mawa sa kunahuna. Ako kunong suwayan og stalk, be. Uy, hala. Ni friend request mo din siya na ako. Ako ning i-confirm, be. Mo ba? Nagka-amiga din mo sa akong igagaw? O bay, nagsige na may chat-chat. May noon. Okay naman ka kung mag-auyab eh. Okay kayo eh. Musta, Jane? Okay ra, wapag hapon. Ana, good. Nanawag lagi ka? Ay, gila, ay, good ko, maong nanawag ko ni mo. Maudi ay. Unya, unsa may ato nimo ron? Walang. Stress-stress niya lang ko ta. Unsa may gusto nimo? Nga mag-istorya ta ko to buntag? Uy, ayaw, sab. Pagduka mo sa daan sa eskwelahan. Bitaw, Jane. Nalipay na ko nga nagka-friends na. Ako sa Don. Nalipay ko nga nagkaila ta. may kinakita tagaw. Oh, nga naman gaw. Wadi ka maibog ni Jane? Oh, ha? Nga naman? Mingon magod siya ngay, namigara ko na ng imuha dito niya.
Ako pa ni mo, no? Panguyaban ni mo si Jane. Ha? I love you, Jane. Adonis, May chance ka kunin mo. dili ko sure. Ha? Oo, unsay dili sure. Dili ka musugot ako? Tanaon lang. Oh. Jane, dugay-dugay naman gikong nanguyab mo. Musta naman? Paabot lang gud dun. Kung kanus ka na ko sugton. Ha? Magpaabot ko kung kanus ako ni musugton? Oo. Kay kung tinuod yun nga love ko nimo, makahuwat rigid ka kung kanus ka na ko sugton. Ha? Dili ko eh. Ha? Dili ka makapaabot kung kanus ka na ko sugton? Surrender na ko eh. Oh. Kung wakay gusto na ko, di na ako mamugos. Oh. Kuan dun. Kung sa man, Oh. sugot ka na ko, di. Eh kung wadyo kay gusto na ko, di na ako mamugos. Ganahan man ko kunimo. Oo niya. Sa man, iyab na ta? O Adonis, uyab na ta. Pakipot ra di ay ito. Lagigaw? O pa na ko ina nga, surrender na ko. Di yun ko sugdon. Ay, maayo doon. Kaya nagkauyab na mo ni Jane. Good luck sa inyong relasyon. Salamat ka. Kumusta kuya? Nga nung gunta ko nga nagkuyam ka na ko. Nga uyab man ta. Ganahan lang ko. Ha? Gusto ko nga kuya nga ko itawag nimo bisag uyab ta. Oo niya ako. Ang samay akong itawag ni mo. Lain sa kayo mag-ate ko ni mo nga manghudbi ka na ko. Pwede ra og mag-Jane lang ka na ko. Mag-Jane ako ni mo. Sige. Jane. Ugma ba? Birthday man ako. Ubani ko nga musimba, ha? Sure. Happy birthday, kuya. Salamat, Jane. Unya, asa man taron human na tog simba? Manuloy na lang ta. Sige. Nga ni? Nga nung gi-unfriend mo ko ni Jane? Kung sa may saan ako niya? Sorry kayo, kuya, nga gi-unfriend ka. Nga nung di ka? Kung sa di akong saan mo? Wa. Nga nung imo mong gi-unfriend? Ako lang gisuwayan kung mangita ba ko nimo. Kung mingaon ba ko nimo. Jane? Og ako nasuta nga mingaon gyud ay ko nimo, kuya. Love gyud ay ka nako, kuya Adonis. Salamat, Jane. Kuya, asa day ka? Naaramo ko diris bay. Nagbuhat sa akong mga projects. Tagsara man lagi ka mag-online. Pasensya na, Jane, ha? Saon, busy mood kay ko. Maong tagsara ko maka-online. Mao ba? Abi na ko gimo na kong gikalimtan. Ha? Kalimtan yun. Di na mahitabo eh. Sige lang, kon. Mahuman na gani ko sa akong mga projects. Magkita ulit ta.
Salamat ang kinahuman nagig ko sa akong mga projects. Manawag na ko ni Jane. Kay manuroy mi. Di am di message si Jane ako. Pangita na lang uglain kaya kanang deserve good sa imong love kay di kita para sa usag-usa. Unsam ning iyong chat na ko. Jane, unsam to yung chat ako? Oh, sorry kuya, pero makigbuwag na ko nimo. Oh, Jane, ngano man eh? Unsam may akong sa nga makibuwag magana ko. Wa kay sa kuya. O ganong imong kong buwagan, ha? Nagbalik mi sa akong ex. Unsa? Sorry kuya, pero mas mahal na ko ang akong ex kay nimo. Maong magbuwag na lang ta. Kasakit ng ibuhati mo na ko, Jane. Sakit kay ni. Ni antong uyapat ang duha pinangga kaitigan. Gibuwagan ko ni Jane kay nagbalik sila sa iyang ex. Sakit man, pero kinahanglan na akong move on. Sa pagkakaroon, ni-focus na ako sa akong pagskwela. O, dili na lang kutob. Dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Kung ready to drink coffee ang atong istorya, wala mas pwede kundi